imong pangalan? Ha? Kinsa? Jamalia? Yang anong nagkuan man ka? Anong namaligya man ka nga hapon naman? Kay? Palit og bugas? Asa man day trabaho sa imong mama? Ha? Wala trabaho imong mama? Imong papa? Ha? Namasayro? Imong mama, pila man mo ka magsuon? 7? Hanapod! Kapila man ka? Kaupat. Ano na baligya mo ganyan na? Sama na imong baligya? Lamas? Aha makagikan ana? Sa? Alit diri okay, interview. Unya, aha pa man na karon? Aha pa man na nimo ihatag? Aha pa man na nimo ibaligya? Diyan mong mga igsoon, nag-eskwela wala? Ikaw, nag-eskwela ka? Unya, muli nakakaroon. Mao pa na imo nahalina na ka wala? Isa, tagpila man di ay na. Tagpila? 100 na, tanan? Ama kagi ka na ng alamas? Pila na tanan? Kala tanan, pila nila? Ah, 300 na tanan. 100 lang. Pagkuan. Uy, para mo uli na ka. Oto ba ginani mo? Sama na siya. Ito dahil sulod na. Ito na sulod ni. Ito na. Lamas. Uy, bukay Bombay. Asa man? Bukay Bombay. Kisa man nagsugod di mo maligya di ay? Wala? Ikaw lang? Wow, very good man. Pila edad ni mo? 9? Unsay grade ni mo? Grade 6? Grade 3? Palitan ko ni isa ha. Dara. Isa lang among paliton. Uli na, ako naman. Huwag mo lagi tayong gatag. Palitan na tanan. Kuha na tanan. Kuha na lang na muna tanan para mauli na lang ka. Alidri, dol. Palito na lang mo tanan. So, uli na ha, kay gabi naman. So, palito na muna ang tanan mo tinda. Sugot ka paliton tanan? So, uli na ka. Ano lang nindaman ka? Sa? Palit mo bugas. Uli na ha. Sige na, uli na dito ka. Ihapon na. Pag-thank you sa diri. Bye-bye. Pangalan ni mo? Jamalia? Kinsa? Jamalia? Kinsa? Maganto? O, palit ang bugas ha. Bye-bye. So guys,